yung takong iyab eh. Ya. Kaya kadri, grabe puwahan mo ito. O ganyan ako labi na minungo, di ko bayabas kay. Wah, Ano naghono kung kagkuha lang no. Dali lang kumukha na lab kay di mo sige hatag labot. kana rami mo ang bayabas akong kaon nun. Lab, ako bayabas lab ko. Sige, magkara tayo mangita ko na ako. Hindi na ako ikapasangin. Nga, Ay, nga, bayabas. Balik ka kadayon mo, balik ka kadayon. Oo, sila mo, bantay sila, duro ba ito sila mo? Basi itong, muara sabto dali. Ala, dili nang taka. Kadiyot lang diri, dali rabita ka ni. Hindi ko mahimu lab. Si mama lagi ba? Nagbultog dugay. Dugay sa gingo eh. Ya, asa mo tamo? Sabi kami si oy, wala na taka na anak. Awat! Nagkalang. Adto dito sa mo ah. Maadto yung kanyo hang na imong mama. What's up? Umalas ako. Isa man. Naa si mama. Ako sa ikuan si mama ka lang. Isorosoy sa nato niya. Adto dito sa ilaw. Nanay ilaw sa mo ah. Dito lang ito. Dito lang nato ipasok. Ang ako og ang imo ha. Ako rang ipalusot ako dito ha. Ay, taro ay na lang ka na. Ay na pamanti ha. Ay na ka mamanti. Suna ka na ipalusot lang ako dito sa kanang may bangag dito ba ha. Bantay ka. Maglingkod lang kanya kanang bilangkad lang ha. Kaya para nagpasuna ko nagpalusot ako dito. Igo kay ba ha. Madto ko mo inag ato masama ato inag-ingon ako kuy lingkod na yung dito. Oo, kasabi ko ha. Dito ko malikod as lapit ang lingkod na dito sa ato di lapit inyo ha kay ari ko pikas ari ko sa ubos lusot ha. A few moments later. Diin makajisa ganina ra mo ko nangita nimo. Nga ko bayabas mo tama ah. Pero inuha na mo. Mao jud ang duha ka bukong dala nako. Mga na ta kay panihapon na manayapon tag sayo kay tan-aw ko sa salida. Indot ta katong salida akong tan-aw. Mga ka lang. Saman. Ano mo malong man kadi perting inita oy. Ay ano kay. Ganahan lang ko. Anda ma dia kay. Magkuha ko diri sudan. Sige ma. Sam. Ma, kuya ni mo diha na. Takda na kapag kauwa. Wala may ganahan lang kung kuan. Ganahan mo ka naman. Naimuyo ka na siyang boss. Subag uri ka. Ura ba naman sige kuan. Nagkukuya sa kadiya. Di isip ko patakdan mo eh. Wala na. Masa na? Ay mama ni mo. Bantangan ang malalabuan ng bigay ka. Nimpaak mo lagi na slipak. Sige na nagdali ba? Lab. Hindi na ako lagi. Alik mo pagdali. Sana ko. Nasaan mo na? Hindi mo na. Wala may. Ha? Wala. Wala na. Saan mo na? Hoy. Ha? Ano ka? Wala may. Ikaw, bayabas natukan ko sa liso. Baka nang gamay. Hindi na natin ka nga paghukan na di kay mga unat ta. Asa mo itong baso? Kapuyan eh. Kwaknet style eh. Kung may dog style, may cat style, may kwaknet style. No. Ano ka? Wala ba ka liso lagi na. Bato na ko ba? Ganyan ikan ang liso ha? Uno nga ng taon na ng bayabas di. Ay, nabuang na ka na. Gihiwi na imong naong diyan. Gihiwi na na. Ay, lagi ma. Mukhang manusia o kuan eh. Pagdali na diya kay mga anak ka. Uy, naunsa ka. Mao de ay. Mao de kay di ako nilusot dire.
Ma, it's a prank. Ito nang lagayan. Ha? Unsa na? Kinsaron? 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 Nang imo na sa itong nanguyab ni mga batik, Aglaw? Ma, wala ma. Wait, ito na. Wait, kamay ko eh. Uy! Agawin ko! Nag-unsa ka dire? Unsa gibuhatin mo sa kuha na? Wala! Wala naman wala. Exercise lang na. Exercise otro sa kada exercise sa imong kabuang. Sakit ako. Unsa ka? Ha? Ha? Tao ko. Tao ka? Tao dahil ka? Napalusot pa ka ng gamay kay nimong buhi. Ano sa gidok-dok sakit kayo? Sakit na mo. Yali na mo. Pahawa din sa mo. Pahawa. Pahawa din. Ikaw din. Ikaw. Naipanan na lang sila. Ikaw din.